Pero kaninyo nga naa diri karon ang kabati niya nga tingog, nakit-an sa Ginoo imong pagtuman. Nakita siya o nagunsa ka bilang magtutuo. Unsa ang mga hagit nga imong gisugata. Nagtan-aw ang Ginoo, igsuon mo nitong timan-an. Nakita niya nga padayon ka nagtuo, biskan butlay kaayo ang sitwasyon nga murag mawat-an ka paglaom. Nabati sa Ginoo nga gadayaw kaniya imbis nga moreklamo. Nakit-an ka sa Ginoo nga naningkamot, nakabangon imbis nga matumba. Ang uban ninyo diri makaangkon og pag-ayo sa mga masakit, makaangkon ta og kagawasan, maplasta sa insakto nga sistema sa pangabuhi, insakto nga panghuna-huna o mindset, maglakaw ikaw sa kabuganaan. In Jesus name, dili sa kinabuhi nga alaot, muni atong handom pangamuyo sa imong pagpadayon sa pagpanglakaton, imong makita ang pabor sa Ginoo muadto nimo. In Jesus name, imong makita ang pabor sa Ginoo muadto sa imong pamilya, ang kabuganaan, panalangin. Atong makita mga kaisunan sa MCBC itong muanhi sa atong iglesia ang pabor sa Ginoo. In Jesus name, Amen. Amen. God bless everyone.